Next question. Maora na siya nga tradisyon. Sa to pa, ang kana nga tradisyon, nagikan ra na sa simbahan sa Katoliko, di ba? Remember nga ang simbahan Katoliko gitukod ni Kristo. So mala pa ni Kristo ang namati ninyo, namati nako ug namati sa nagpadala kanako, ang nagsalikuy ninyo, nagsalikuy nako, nagsalikuy sa nagpadala kanako. So the fact ang gitudlo na sa tradisyon simbahan Katolik ang nagikan sa mga apostoles, si Kristo ang nagbuot ana. Karon sa to pa ambot nimo ipasabot, wala ninyo gisalikway si Kristo. Ay, kisang pinag-ingon na mag-isalikway na mo, nga sige ni founder sa mong simbahan Katolika. Kadang inyo, gitukod mo magkano, kamo ano sa likway kang Kristo. Instead of mutuo mo, dawato ninyong iglesia gitukod ni Kristo, diya na hino mo nagpasakop, gitukod og mga Amerikano. Kane, kay wala man ninyo guro gisikway. Ang pangutana, kay wala man ninyo gisikway. Nganong nagbuot-buot man mo og usab sa kasuguan, nga wala man ninyo sikway si Kristo. So, surrender na ka dito sa December 25. O Biblia, dili na kasuguan na pagkaroon. Ay, sige, balik ta. Ay, siyempre, sumay sige. Sa atong pagpapara. Uban lang tagalang imuhang tawag ini kasuguan. Okay, sa man po ka mag-question na mo, anak, otoridad ba mo? Nga mo ingon mo na mo nga giusab na mo ang kasuguan? Remember ha, ang muhatag og pagsaway sa pag-usab sa mga balaod ug sa mga sugo, kadtong responsableng gitagaan og otoridad nga mo implementar anang sugua. Gitukod mo Amerikano, kinsa di mo nga mo-correct sa mo anak? Sa to pa, kamura na otoridad. Siyempre, kay gitukod man Kristo. Sa to pa, wala may labot. Okay, gitukod mo Amerikano, ano nga may labot? Sa to pa, ang Biblia para ra ninyo. Actually, sa po man nagikan, dili man na inyo. Igo naman mo tawag ano nang kopya, ano? Abad yung tarong kopya. Para ra ninyo. Siyempre, kay gikan mo na sa mga, amo man ang libro, dili man na inyo. Admitado ka nga ang Biblia exclusive ra gyud sa inyo hana. Ang simbahan Katolik kay nagpagawas ana. Isulti lang mura bag Quran ba? Exclusive na for the Muslims. Paminaw. Mura bag Quran ba? Holy Quran exclusive lang na para sa gitawag og mga Muslims. Ang Biblia exclusive lang po na para po sa mga Katoliko kay sa Katoliko man na. Kamo kay putok sa buhok man mo. Sige. Sa to pa wala mo'y kinalis sa pangangkon sa ubang sekta nga sila ray maluwas. 'Di ba? Sakto? Okay, labot nila kay ang usa ra gyud ang gitukod ni Kristo simbahan Katoliko ra. Paminaw. Wa ko ilabot ana nila. Wa ko ilabot si pangangkon ninyo diha. Usa lang ka iglesia ang gitukod ni Kristo, iglesia Katolika lang. Gawas ka ana, di ka maluwas. Ang Biblia gikan sa iglesia Katolika. So therefore, nag-awat-awat lang man mo, nagkopya-kopya lang man po mo nya, wa po ginyo tarunga og tawag ini nga kopya, buti pasabot, gabuot-buot ra mo sabot ang Biblia. Wa mo ilabot ana. Wa may labot. Sa to pa, exclusive ra ang kaluwasan sa Katoliko. Tama? Actually, ang kaluwasan para sa tanan, pero gamay rin ni dawat. Kamora. Sa to ba kamora ay maluwas? Ang kaluwasan para sa tanan, pero gamay rin ni dawat. Nga naman kay, para maluwas ka, kinahanglan magkamusunod anang simbahan na, kay iyang man ng Kristo. Anak ba? Ani ba ha? Paminaw. Ang tubig makatambal sa uhaw, mo ng objective. Ang tubig makatambal sa uhaw. Ano sa matambal na kong uhaw? Sige na kong tuo nga makatambal na sa kong uhaw. Dili. Kinahanglan ako ni kuhaon, abrihan akong imnon. Bot ipasabot, diha pa ko mahitabo nga matambalan akong kauhaw. Mao po ng iglesia ng gitukod ni Kristo. Mao po ng kaluwasan. Ang kaluwasan objectively para sa tanan. Ano sa aman ka makabaton ng kaluwasan na kung imo ng dawaton? In what way? Mupasakop ka sa iglesia ng gitukod ni Kristo. Naamang kas gawas, ipangtukod ng Amerikano na maimpas kay Judia. Sa ato pa, marag yapong istorya ha. Nga ang naa sa gawas sa inyohang iglesia, di gyud maluwas. Usa kung na pagluwas kung sa Kristo. Ang Kristo na aram simbahan Katoliko. Sa ato pa kamura gyud maluwas no. Sundo na mo ang kagustuhan ni Kristo.
Iyang gitawa ko kabubuton so ba sige tudlo sige sa Katolika maluwas gid mi. Pait pa magani mi nga nami diri sulod how much more ka mga naas gawas. Gawa gyud mi Kristo. Nalitok naman mo nga og sundon ang kabubuton sa Ginoo nan karon. Ang kabubuton ba sa Ginoo gituman ninyo? Mo ba ta nagpasakop mi simbahan Katoliko? Sumala pa na Ginoong Kristo ang mosulod nako maluwas. Daghan man ig subay God kay siyempre gyapon man nimo nga kami maluwas. Sa tawag anak pagsulod ng Kristo no. Dili ka maluwas kung wala kay Kristo kasi Kristo man ang manluluwas. Diba? Dili man si Ellen G. White ang manluluwas. Mamina pa yun dili. Kasi Kristo man ang manluluwas, mo nang kinahanglan ko musulod kang Kristo. Kasi may gisulod din Kristo sa Juan 19, ang musulod agi ka nako maluwas. Mo ni sultin niya Karon kung di ka musulod niya, impas ka gyud. Karon. Sa usa mo pagya makasulod kaniya sa iyang lawas ang iyang iglesia, Epeso kapitulo 5 bersikulo 23. Katong iyang gitukod, kamo kay gitukod mo kano? Kasi mo luwas ninyo katong mga Amerikano. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.